Hello guys, nang banden padung. Hello guys, good morning or good evening. Hello guys. Si mama nakuyawa. Nakuyawan si mama. Hi guys, padung mi karon sa dagat. Prepare na si Mama Liling oh. Asa ka na kagalang-galang. Tagom sa sayaw. Prepare na si Mama Liling sa iyang gisuot. Sus, maikog man sa tanim tupad. Ay, si Mama. Ay, si Mama Liling. Ya, prepare na ang among mga gipangluto. Kana, prepare na si Kuya. Ang among mga bag nga pangdalhon, prepare na. Dalhon ra man na. Nya, na ay adobo, syempre di na mawagtang. Prepare na gamay ra ang among dalhon ay oh, na pansit. Oh, anong nagidaman nimo ang kuan mabukog? Inununan. O ni inununan ni Mama na unsa naman ni huwang na lang sa pagtuon ginusap na daan. Ay, kaya pabukan ina mapipili. Nalapka. Oh, ready si ate. Ready na si ate, may shusho. Paparay na sayod. Guys, ready na jud kayo akong anak pero oh, Ginoo ko nag duwa pa, di jud na mabuwag. Ready na ang tanan pero ang among driver nalibang. Diskarga pa siya. Kuya no? Diskarga pa siya kay lisod kayo basta lubot na ang magproblema. Hasta ang mga sakay mga problema kay mangita jud kalibangan. Pasensya na to sa nangaon ha. Ayaw lang mo paminaw sa nangaon. Kanang problema jud kayo bitaw basta mag-drive no nya. Kalibangon, uy, di jud okay nang mag-drive ka. Sus. Pagkada kong problema jud. Nya, makagikan siguro mi ani mga alas 7 na kapin o alas 7:30 na gani karon. Makagikan jud siguro mi. Nya guys, kuyog ta adto tag dagat. Maligo na sad mi. Dili di kasaka. Oh, sus, Ginoo ko. Ayaw na lang ko'y bahala. Uy, mangulita. Di ta maligo. Ayaw na lang ko diya panha. Bahala ka dira eh. Anila na si Mama lingkot. Mag-sunblock si Mama Lily nga. Nakaligo na siya. Nay, mag-sunblock. Sige, pag-sunblock na. Nagipakita na doon. Naninalatan. Sunblock ni Mama Lily. Saya na. Pero humana na siya naligo. Ganiha nga wa pa naligo, wa siya nag-sunblock. Yapdos? Guys, moari tag dagat, dagan kay hagdanan oh, kita ninyo. Nya mulungsod, unsa na, mulugsong pa ka, nya padung dagat. Okay ra sad kayo ang dagat, daghan sang nangaligo pag-abot namo. Kani maupay pag-abot namo, ligo dayon. Unsa may tuyo di dagat, Allah, sige, ligo dayon Mama Liling. Ako wala pa ko naligo ani nga time. Mo po ta diri og bayabas. Kina man ni bunga. Ang bayabas. Ni bunga oh. May bayabas. May bunga. Daghan kay bunga. Kaya ni ah. Kani. Kuha kog duha. Na sila uy. Pupo mo nagilis ma.
Na mo, pizza. Pagkuha mo, ma. Uy, pagkuha mo. Mayara. A few moments later. Mao ni ang bus sa Alcoy. Puti sad no. Isad pa uwahi. Naabot tahon ni dring dapita nga wa damha. Nga mo unta gusto kanang maligo lang ba ini kahuman, manguli. Nang sa namin nangita na lang ni og room kay alas 2 na nakakita mi kay puno-puno man ang beach. Mao ni nga pinakalit jud kaayo ni. Nga gi-enjoy na lang ang panahon kay samtang naa diri gilubong nila ilang papa tan-aw nato kung unsa ni ron mahitabo ani. Enjoy man kayo sila. Yan na, oh, yan na. Mana? Sige, Ayaw sa bangon na. Pagin na kumpi. Bangon na to. One more full body. Kuyang ma, ba. Daw sa bliagan ng ba. Bisa ako masterpiece. Huy, ayaw na, oy. Grabe. Huy, nawaner. Nawalang nenono, unsa naman ni, oy. No, final one. Yeah, man. Go! Hoy, ang imo slippers kayo? Mubalik na ta. Musaka na ta nya kanibang buongon murag na koy plano ani pero tan-aw na ko gagmay pa man. Dili pa man pwede makuha. Sab-an nya tas tagiya no. Okay ra tong bayabas kay gagmay. May masamang binabalak sinang bandin. Si mamalilingin tao nagyugpos na kay gi tugnaw. Sama na, Wala din ako kay siya Lolat, ma? maligo. Siya rang usa na bili na ligo oh. Siya'y winner. Mapulan ba kani siya sa tubig no? Enjoy kayo siya. Why laing tao, siya na lang jud. Ako na lang ni gibantayan kay wa naman jud. Ato ning pa kuanon hangtod kanusa ni siya mapulan. Hapon na di ay ni siya guys. Mo ning wala nay tao nanguli na kami na lay nahabilin. Guys, tungod lagi walay plano ang among gidanga sinina. Ilisan ra gyud. Nya sao na lang ni bali-bali ho na lang ni namo. Kay wa lagi ni sa plano tao na among pagpangaligoy pinakalit jud kayo. Mga ligo mi pero muuli dayon nya. Nabot man mi sa layo. So need na mo nga mo stay. Picture of ako. Video din na dia. Uy, picture. Hindi ko pusing-pusing. Picture ba? Hapon na jud guys.
Mauning daplin sa dagat, magsuroy-suroy sinang bandin. Ipakita sa inyo ha. Sana all ipakita. Guys, nadyo ko'y nakita ay nadyo nagsunod-sunod sa mo. Nalipay gyud ni siya nga naami karon niya. Kuyog na mo si Mama Liling. Kaila mo ani, Mothni. Si Katanunoy ni nagkuyog-kuyog sa amo. Manami kaon. Nangabusog nami nya karon nag-toothbrush nami og bayabas kay wala may toothbrush kana ganing nang lakaw nga wa sa plano nga mag-overnight mo ni mahitabo mag toothbrush na lang mig bayabas ra ang usa ay dara na toothbrush ug bayabas oh napay dahon pakita kay oh first time niya nag toothbrush ug bayabas kay wala man mi kapalit og toothbrush na dito'y bayabas no na dito pagkuha dito ate niya imo nang pinuhon dire niya imo din yana sa teeth Ako mag-toothbrush. ha Hindi ko mag-toothbrush. nganuan Wala mo toothbrush. kanid lagi toothbrush la ka pagkuha dito Na toothbrush, toothpick. nami karon sa dagat sa Dalaget dagat ay Alkoy. aw Alcoy di ay namin naabot mi sa Alcoy ng mga boys tanaw og dagat. Kita mo ani dire Wala. guys. Kani siya naguba ni sa Udet. Wala pa sila ka-recover. Kaya among gistihan murag naka-recover dayon sila ba mao nga okay. Dili ba? Nawa. Da, Nagpaduong diri ang akong anak nga gamay oh, si Carmel Sky. Nagpaduong siya. Nay. Baba dia. Yeah. Inaya lang. Hi. Push pa. Ayun, Carmel. Okay ra Carmel? Kana diri kana. Okay ra ta dire? Ayaw, pagkuan na kay matuwad ka. Dagat na ni dire. Nya karon kay hunas man. Mo na bas. Basta kani diri dagat na ni dire o dagat. Pag abot na to, dagat Ngit-ngit lang. sa hagdanan. Grabe kay tong audit may gani nakapuyo ta og hotel sa Ang balay pa Yolanda, ta lang. Diyan ang- kay may tabo. Ang Yolanda kusog siya pero wa man ta may gyud sa sentro. Ang udit. Unsa na nakadaplin sa dagat? Siguro kani sila nang bakwit siguro sila. Ha? Record eh. Record eh. Huy, Sky! Ginoo ko ang akong anak. Sige naman ni lukso-lukso sa hagdanan. Way, hagdanan sa ato, Sky? Mao manggod na o, tanawa. Di ba kadagang hagdanan? Yan ang sigig. Saka-saka dito. Ana, naog na sa... Siya nabaghuan. Daray. Taw-taw na, mabot na sad na siya dito. Naog ta. Naog na sad. Na, saka naog na sad. Tapos kwarto pag mo sa aircon. Ayaw kay gi-close na nila. Ha? Pwede lagi pero imo na kinahanglan i-close kung imo nang i-open. O imo nang i-open pwede i-close na ni human. Kung di na gamiton. Tuwa nang usa na sa dai. Yung pini mo dyan ay close. Tama ba yun? Imo na i-open, i-close jud na nimo kung di na ka mo gamit diha. Mao na siya. Tanawar gud na ilang mga ilong. Di ba? Anong nagkakaiba nila? That's all. The same ilang nose. Ka-sweet. Na. Ay, ko. Oh. Kita mo mga way. Nangigit yung lightning na ko. Sigang. Kana. Nya. Kasi imong gibati Jane nga naa ta diri, nga happy na ka. Nya di ba niingon ka nga mga ligog dagat o nanata sa dagat. Unsa may kasulti nga nata sa dagat, okay ra ning dagat. Papilion ka kani diri sa Bantayan, sa Barili. Asa mo ganahan? Dagat. Mo gani. Dagat siya, pero asa ka? Na. Ayaw. Asa ka ganahan? Sa dagat. Ganun Mo yung dagat. dagat lagi asa man dagat sa Barili. Dagat diri sa Sumpay sa may dagataw. asa ganini sa makalimot ko Alcoy Ay, or sa Bantayan Island asa man dagat lagi mo ganay pero asa dapita Ganun ko dagat. Sa balay.
Isura pang tanon. Pero nindot diri we kay kanang muratag nakatag-iya. Pero buyag wala tay kauban kita-kita ra gyud ba. Kay ngano sad kay Sunday man karon ya Monday ugma so ting trabaho. Na solo namo. Hindi kay ka diha hayag ako diri nit. Daling ka. Ayo diha lang ka. Ano? Ayun. Ano? Ano mo ingana ko. Ano lang. Ayo bigyan na niya ko sa Ito sa kawin. Ako din sula kung kita ka. Si kalingkuran. Balik ako. akong mas babasin to malabay ha. Ay, Ginoo ko. Grabe ang among naagian ganihag. Guys, ang among plano sa kuan mi dalagit. Dalagit to net? First na to nga plano ato ta sa dalagit to? Dalagit. Unya karon kay ang dalagit puno-puno nya crowded. Grabe kadaghan sa tao. Sus naabot mi diri sa sige pangita kay sa kutob maabtan sa beach, kutob sa among malabyan, among man pangutalion. Kung naabot sa kan kay naabot gud mi diri. Sus nagalauna na lang. Hi ate, may. Ayaw, oy. Nag 1 o'clock na lang wa pa jud mi na kita og kanang beach kay ang among taato muuli lang dayon mi. So ang among dala nga sinina sus maura jud ng among ilisan nga padung uli o maura jud ba isa ka panty isa ka bra wala joy extra so mao na ni nahitabo karon nga Naog ma. ha si kinsay na naog Sa duha. hoy ayaw mo palayo ha mao na ni ron ugma mausad niya ako iuli mao na ni ron nga wa jud gani sa plano nga kana gani dili walay plano nga mag-overnight mi diri. Naka-overnight mi. One night kay ngano. Kalayo baya sa among naabtan. Kunya kung muuli pa unsa man oras sa maabot didto. So nagkuha mi room. May na lang kay ang room diri. Nakahangyo mi. Sus grabe jud kay ni swertes ng bandin para buyag. Nakahangyo taon mi duha ka room. Among mabayaran 2.5. Ang isa aircon, ang isa dili kay si Mama Liling ug si Mama Philly di man gananog aircon nya ang amo ug mga bata aircon amoa kay lisod sad kaayo imo pa airconon ang mga senior magkurog-kurog kana bang luoy kayo di nakatog sus nang sana niya ako mga anak mura magwa naka ayaw na kasaba Nagdampa. mura magwa naka kita og hagdanan sige magbalik-balik daghan magud hagdanan kay ang dagat ba ana kanang ubos nya kani siya diri taas ang ilahang room murag saka nya ang dagat kung taog maabot didto jud sa kuan karon kay hunas na ay bus pero nindot diri ang bus kay puti first dito na mga naadtuan kay itom man to ang ba dahil itong ba sa tino Lapok. itong maglapok lain na lagi atin anad kag maligo kag kanang puti ang bus murag lain kayo kaligo nga hala ka itom man aning bus itom ang bus sa dalagit mao na siya ako nga ate anya ate ang sa imong gibati ate nga naanta karon diri ate Kaan? karon si bagtiri Kanang nami karon sa kuan nagpa-relax relaxing tayo. Sana relaxing. Ang luyo na mo dagat na, nawa na, nanginhas na akong mga anak. Hoy! Saka na mo diri, kinanay mga bato. Hunas man, guys. Mo nang, dili angay maligo. Siguro kung taog-taog ni mga ligo ni, nya kay hunas. Di maayo ikaligo. Unsa man mo? Na, kita gani mo dihag kuan ron umang. Uy, Nawanag na sila gipanguha. napaakon gani mo diha sa kasagron. Nabay crab there sky.
Paakon ka. Aling mo diri. Ang mga senior tuwa dito sa ilang room, naglingkod-lingkod sila. Nakusa sila mamaliling ate. Po mo ko isud. Ana sila sa room na, nanghigda. Nanghigda na sila, nag-relax. Nangatog na silang duha? Ikuha nila ilang bag diri sa ato? Pa, nawa sila Sky pa. Kay ako ba yato giari diri ang ilang bag sa ato? Nawa sila GE. Namay noon mga tugto kay gipangkapoy to sila, layo-layo bayatong biyahe. Nawa gani.